Tulo ka mga tao ang naangol human na nagkabangga ang usa ka motorsiklo ug usa ka pick-up sa may barangay Poblacion, Dakbayan sa Lapu-lapu. Adunay live update si Luan Merondina. May Yes, Bob, parehong nadangat sa tambalanan ang driver sa pick-up lakip na ang nagmaneho sa motorsiklo ug ang angkas niini human sila mahiagom ug mga samad ug bunog sa nagkadiyang bahin sa ilang lawas. Sa kakusog sa impact, nangalagpot ang duha ka mga sakay niining motorsiklo nga sila si Julito Buton, 50 anyos, ug ang angkas niining si John Dungog, 20 anyos. Pareho silang nahiagom ug mga samad ug bunog sa nagkadiyang bahin sa ilang lawas. Samtang napiapi usab ang dung sa pick-up nga misangpot sa pagkapiit ug pagkaangol sa nagmaneho niining si Mark Louis Trigo, 33 anyos. Base sa investigasyon sa Police Station 3, nagsubay sa may GY de la Serna Street ang pick-up paingon sa ML Quezon Avenue sa Barangay Paho. Samtang ang motorsiklo nga gimaneho ni Buton, misulod sa may GY de la Serna Street nga may no entry sign, hinungdan nga pag-abot ni ini sa may blind curve nga bahin sa kalsada, nakabangga ni ini ang pick-up. One way mas na diha, kasugat niya ang multicab, moto nga head-on collision gid sila. Gawas nga way dalang driver's license ang nagmaneho sa motorsiklo, gikatahong expired na usab ang registration niini. Og base sa lagda sa IATF, bugtong asawa lang o live-in partner ang tugutang makaangkas sa motorsiklo sa mga lugar nga ubos sa GCQ sama sa Dakbayan sa Lapu-lapu. Bob, sa pagkakutlo ning balita, parehong wala pa makuhay og habig ang mga biktima kay pareho pa silang nagpaalim sa tambalanan. Nasayran sa RTV Balitang Bisdak gikan sa desk officer sa Station 3 nga unconscious ang driver sa motorsiklo dihang gidaki ni sa tambalanan kagabi. Bob? thank you so much sa Luan Merondina sa imong live report.